Malipayong dayong kilom-kilom kanatong tanan uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kini si Leo Lastimosa magpasalamat nga sa mga kausapa inyong gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Ang atong sugilanon karong hapon mag-uluhan og pamilyang Ferolino. Kining kasinatian sa pamilyang Ferolino nga among pakisaw-an ninyo nahitabo ni atol sa pag-ulbo sa pandemya sa COVID-19. Kanusa sama sa natong tanan, gihulga sila sa seryoso nga kagaw sa COVID-19, ingon man sa nihakop nga grabing kalisod o inhustisya nga ilang nahiaguman. Giun sa Manila sa pagsagubang kining tanan. Ang pamilya Ferolino nihangyo nga di lang nato sila ilhon sa tinod dilangan. Nihatag nako ining maong sugilanon pinagi sa chat. Kay mga deboto sila ni Senior Santo Niño. Gusto nila pakisawan ni samtang nagsingambot ang kapistahan ni Senior Santo Niño dinis ato sa Subo. Si Aldo nga maoy padre de pamilya sa mga Ferolino, tricycle driver. Ang iyang ruta, merkado. Daghan kaayong mga mamaligaay sa merkado nga iyang mga suki, mga mamalitay sa merkado nga iyang suki. Why problema ang iyang panginabuhi. Dili siya mo pasubra sa plitihan sama sa iyang mga bintahuso o bintahusa nga mga kauban, pero sakto ra ang iyang kita. Ang iyang asawa nga si Sita, nagatiman sa ilang duha ka anak. Ilang duha ka anak gagmay pa pero pulos na nag-eskwela. Dili hamugaway ang ilang pagpuyo pero wasab sila magkalisod-lisod. Nag-abang ra sila og bahay, makaabot sila sa ilang abangan, makapalit sila sa ilang kinahanglan nga pagkaon, makapamalit sila sa panginhanglan sa mga bata sa eskwelahan. Of course, gamay ra kay intawon sila hinipusan para sa ilang ugma tungod sa kagamay ra sakita ni Aldo. Pero wa man sila mga ambisyon o sobra, ang ila lang nga ginhawa silang jutay. Pero kining kamasaaron sa panginabuhi ni Aldo o sa kahapsay, kamalinawon sa ilang pagpuyo, nahulga sa dihang gihakop ang tibuok kalibutan sa pandemya sa COVID-19 niadtong 2020 o 4 na katuig ang nilabay. Pila ka buwan gikan karon ipakarong buwan na mao ang pagsugod sa kalisang 4 katuig ang nilabay sa dihang nikatap ang kagaw sa COVID-19 gikan sa Wuhan sa China ngadto sa nagkalaing kanasuran sa kalibutan apil na dinhi sa ato sa Pilipinas. Ug kay usa man ta sa labing uwahi nga nanira sa mga flights gikan og padung sa China, kitay usas labing unang natakdan sa COVID-19. In fact, ang labing unang dokumentadong kaso dinhi sa ato nahitabo wa pa matapos ang buwan sa Enero. Padung Rabadaris Bohol, kadto mga langyaw nga unang natakdan dinhi sa ato sa Pilipinas. Si Aldo, wa matakdi ang iyang pamilya, salamat sa Dios, pero naapektuhan siya. Sa diyang gipatuman ang lockdown, sa diyang sulbong na pag-ayo ang mga kaso dinhi sa Subo, nga nitong unang tuig sa pandemya giilang nga mo'y COVID-19 capital sa tibok Pilipinas. Naapektuhan ang iyang panginabuhi. Hinahinay nga nawa ang iyang mga pasahero, di na kaidaghan ang mamalit sa merkado, di na sa kaidaghan ang mamaligya sa merkado, nasamutan pagyud sa dihang gi-lockdown. Ang merkado mismo, limitado na lang ang pagpamaligya. Limitado na lang, kinahanglan na og pases una makaadto sa merkado. Mao man tong higayuna na nahitabo. So ang panginabuhi intaw ni Aldo, mao naapektuhan. Siya mismo di na makagawas sa iyang Pinoyanan. Kay lockdown man. Ang makagawas kadto ramang mga frontliners, kadto ramang dunay kalambigitan sa operasyon sa mga ospital ug sa pagpahapsay sa kahusay o sa kalinaw. So nakulban yung kaldero si Aldo. Ang ilang problema, ang ilang pagkaon. Ilang problema unsaon ang ilang inadlaw nga panginahanglan. Ang mga bata, na pa-eskwelahan, isuspenso naman ang klase, pero kinahanglan gyapon sila mo gasto para sa ilang mga modules. Kinahanglan sila magtuon gihapon. So, nagsabot silang Aldo og si Sita, ato lang gining at timanon ang mga bata
bahala na lang yun ang labaw magagagahom sa una nato nga magmanuli siya ang iyang ubang mga kaubang tricycle drivers na maligya ng shabu aron lang nga ikabuhi silang pamilya, pero si Aldo ug si Sita ng kasabot di gid ta mulapas sa balaod, di gid ta motipas sa tarong agianan. Maayo na lang kay doon na sila mga silingan nga doon na kay gitunol ba nila. So, inat yun nila pag-ayo ang mga hinabang aron lang dili magbutman ang mga bata. Ilang gipalabi ang ilang duha ka bata. Hantod nakadungog sila nga dunay ayuda gikan sa gobyerno. So nagpakisusi si Aldo ug si Sita kung saan nila pagkuha og ayuda. Kamantay sila ang ilang mga silingan nakakuha naman. Sila gilaktaw-laktawan raman. Doon sila nahibawan nga mga ng lista, nagpalista sila, luwa man gihapon niabot nga ayuda sa ilang mga panimay. So nagpakisusi na si Aldo sa iyang mga kaila, kung saan na ito pagkuha og ayuda? Kaya nagkinahanglan ito ayuda ang akong pamilya. So giingnan sila sa iyang kaila nga, ikontrahan na bakas kapitan? Kaya kinidi si Aldo, doon ay insidente na nagka-truki sila ining kapitan. Kaya ang kapitan, gustang murag manghuwam tingali man to sa tricycle kay doon ay kalihukan sa barangay, yung mamuntong higyan na si Aldo gipakyaw. So, nitarong siya balibad pero gidumtan di siya sa kapitan. Motong itugon dyan no ang mga barangay health workers, itugon ko no ang mga kawanis barangay, laktawi na ang bahay anang Aldo kigahi ng uo, di nakasabot sa panginhanglan sa barangay. So may tao sa niya sa kapitan nga igo raman siya nang nabuhi. Motong nga kung saan man ni Aldo di man ang kapitan may hawod sa ilang barangay. So mag-antos na lang unta si Aldo sa kagutom, kadto na lang ginagmay nga ayuda sa mga silingan mo ilain taong ikasustener. Sa diyang duol siya sa umang mga silingan nga by Aldo, wa man sa mihatagi. Wa ba tayo mahimo? Inutil ba tayo ini? Wa tayo mahimo? Itong nahagit sa si Aldo ba nga, hindi di ako rin biktima. So, amot si Aldo na natugkan o kaisog, ingon sa Aldo nga, magsuwat og petisyon, magsuwat atong Italia, atong kasinatian nga, nagkalisod-lisod ta, pila ta ka pamilya, pila ka abok, pila atong mga anak, asa ta nagpuyo, unsang sityuha, ining barangaya, unya, atong ipadangan to sa munisipyo, ang atong suwat. Tiyawat mahibawaan sa mayor, ang nahitabo nato. Sus. Primero, 5 silang ni Perma, hantod nakadungog ubang mga silingan nga na sila suwat, pareha silang sentimento, na nako na 20, na 30 na, liabot bitaw naggatos kapin, ang ni Perma sa ilang suwat. So finally, diha na yung mga sinugo sa barangay, nganong manggubot mo, nganong maghasol mo, sa ligi ninyong kapitan, siya mahibaw, kinsay labing hataganan, o hinabang. Mura ba sila gihasi na ba? Imbis mahadlok, si Aldo mo'y nangunay, adto siya, nangita siya o iyang kasaligan na trabahante sa munisipyo, iyang gihatag aswat. E di man siya makaadto sa munisipyo. Tungod sa kakuwang niya passes. Doon naman yung mga quarantine passes sa una. Wa gyud magtuo silang Aldo nga dunay mobasa sa ilang suwat. Kay konektado ba ang kapitan? Sus, pila ka adlaw human na padangat ang ilang suwat, nabasahan di ay sa munisipyo, gisusi di ay sa mayor, pag abot dunay niabot nga mga truck sa mga hinabang gikas munisipyo, silang Aldo, ang ilang grupo mo'y kitahasan sa mayor, pag-apod-apod sa mga hinabang, gilaktawan ang barangay kapitan. So parang lang Aldo mo sila, kadako ining atong kadaugan. So ilang gibahin-bahin ang mga hinabang, naapod itong mga pamilya itong gilaktawan, pagkahibaw sila mga silingan nga doon sila hinabang direkta sa munisipyo, nireklamo nga to sa kapitan. Gisusis kapitan, gihasi silang Aldo, unsa may mahimo? Usukol siya sa mayor, usukol siya sa munisipyo. Ang munisipyo sabi pasabot sa kapitan nga nang reklamo man nga wa sila makadawat og ayuda, nganong inyo man ning gilaktawan? Hay man ding ayuda para ini mga pamilya ha. Niadtong higayon na ang mga sakop sa media magsusi sa mga panghitabo ng balita sa media. Ang nahitabo nilang Aldo,
nadunggan sa mga civic organizations, nadunggan sa pribado ng mga kompanya, ay sus dagana hinong niabot sa ilang barangay na mga hinabang, mga ayuda. Unya wa na iagi sa kapitan. Kinabantog mga kapitan nga dunay mapalabi-labihon ang tanang hinabang dito na sa grupo nilang Aldo. Kay mura naman silang nagkatugod na o grupo na dunay katako sa pag-apod-apod sa mga hinabang sa labing na kinahanglan. Sustiyam na ang Lions Club, ang mga Rotarians, ang mga JCs, dito na nilang Aldo. Ang pribado nga mga kumpanya, mga dangkong mga kumpanya, maubot ang mga truck sa binutilya nga tubig, maubot ang mga truck sa karton sa mga noodles, maubot ang mga hinabang. Gipaagi na nilang Aldo, kasuyaan sa kapitan nila. Pero wa gyud silang Aldo patintal nga taguan sa nila ang mga hinabang. Giapod-apod gyud nila. Sila may labing na kaila sa ilang mga silingan, ang labing tabangan, ang labing kabos gyud ang ilang gihatagan. Pero bisan pas mga ayuda, lahi man ang ayuda para naman intawon sa pagkaon. Wa may ayuda para sa ilang abangan sa bahay, sa ilang bayranan sa kuryente, sa ilang bayranan sa tubig. Asa man sila og magasto. Hilabihan na gid nilang lisura. Kasurindero na sa Aldo og si Sita. Diyang usa ka buntag ana, sayo kay sila ng mata nang matupa ang mga bata. Nagsulti si Sita o si Aldo nga, Aldo, gipadamgo man ko, namo kay damgo gabi. Kung sa Aldo, sa mansit. Ang Sita nga, nagdamgo ko ni Senyor Santo Niño. Giingnan ko ni Senyor Santo Niño, ayaw mong kablaka, ayaw mong kahadlo. Nakakita ko sa inyong kahimtang, nakakita ko sa mong katarong, nabisan sa kalisod, wag yun mo maglapas sa mga lagda, wag yun mo mamintaha. Ayaw mo tahan, ayaw mo kaluya. Okay. Nagtanaw ninyo ang labaw magkagagaho. Nagtanaw ninyo ang akong amahan. Di mo pasagdan. Ingo sa Aldo, kanindo ta na sitong matinuod na ang sulti ni Senyor Santo Niño. So, tungod ang tundam ko ni Sita, ang ilang altar, kinibang sa kalisod, tungod sa pandemya, nakalimtan in taon nila. So, nagsabot si Sita si Aldo, bahala unsa ka takaluya si, bahalag unsa na taka lisod, ampo makita. So, ampo sila ni Senyor Santo Niño, Nyor, pa dyan makahibaw nyo ron sa pag-ampo ni mo, Nyor, pero ang ilag yung pangaliya mauni. Wa jud mi kahibaw nyo kung unsay labing maayong mahitabo kay tibuok kalibutan nyo naglibog ining maong pandemya. Pero nahibaw mi nyo ikaw mo labing nahibaw unsay labing makaayo namo. Nagi-apil na lang ampo ang ilang mga silingan, ang ilang mga kailangan nagkalisod-lisod sa Manila. Way ni abot nga ayuda, way ni abot nga milagro, way nahitabo nga wa sila kilati nga duna na sila niabot nga grasya. Pero murag ang ilang inadlaw nga pangaliya, nakahatag nila bagong kadasig, nakahatag nila og bagong pwersa. Na maybe makalahutay sila ining maong katalagman. Hantod nga usa ka adlaw ana si Aldo nang limpyo ba sa ilang payag, sa ilang bay, dili man payag, abang man sila og bay, naglimpyo siya dito sa sila gamay budiga ba nga butanganan niya si ang toolbox, si ang tricycle hagbay rang gibawi istag iya, wala mo siya kaabang. Di mamangin siya kapapasahero. Na dito yung mga hiraminta sa kuan ba kini mapagkapanday kay nakahinumdum sa Aldo, wa man siya katiwas high school. Sa iyang first year high school, sa ilang practical arts. Kay bawo na mo sa nito iga, kay doon na pa practical arts. Gitudluan sila woodworking. So, walang gituyuan ni Aldo, iya lang kuha ang iyang mga gamit pamanday, iyang tinggib, iyang gabas, iyang limbas, iyang sipilya. Mao man mga gamit panday. Mura lang gigiyahan ang iyang kamot nga buwan ba na nagkupot o nangita siya kahoy nga iyang makulit-kulit, nagkulit-kulit bala siya kahoy. Susuwa man siya kamat ng tanto niyang kulit-kulit sa kahoy, gamit ang tigib, gamit ang limbas, gamit ang sipilyasib. Sustiya pa siya kamat mo, nag-atubang man siya sa imahe ni Senyor Santo Niño sa ilang makeshift na altar. Unya, ang iyang kulit mo ramang napurma nga, ni Senyor Santo Niño, siya ka maumuli ko.
Yun sa manin ako kamaong ko. Ang Cortes Corona ni Senyor Santo Niño, napurma na ang naong ni Senyor Santo Niño Sip, ang napurma na ang mata, napurma na ang ilong. Imo sa Aldo, kasayon naman di ani himuon. Wa man ituloy sa mong maestro ani ang gihimo sa among teacher sa una, kana pa lang pagpahamis lang sa pagsipilya lang sa sa kahoy, wa man sila tuloy unsang pagpurma-purma. Diin man tong gikan ang iyang katakos sa pagkulit-kulit. So finally, iyang ipakita ni Sita ang iyang nahimo. Tanawa na gud si. Sus Aldo, giunsa kanindot anang imong gihimo Aldo? Napurmang Senyor Santo Niño. Ang katong kahoy, parang Aldo, wag ito kapuslanan itong kahoy, gipraktis-praktisan niya. Sus. Napurma mang Senyor Santo Niño. Sus, si Sita nakahinumduman. Aldo ka maumang kumanahi, kaya doon naman sa dressmaking. Si Sita mo ay nagtahi-tahi o kapa ni Senyor Santo Niño. Kapa nga puwa. O mga dayan-dayan ba ni Senyor Santo Niño. So, pagkahuman na, mo ilang gibutang nila dito sa altar. Na, sus, amgid yun sa ilang pinalit nga imahe ni Senyor Santo Niño. Hanto na dawan sila silingan, ingon, duha naman lagi na inyong Santo Niño, Ingon Sita, ay, Aldo ay, kalingawan. Ingon ang silingan, sus, na kinahanglan may og rebulto. Ako nang paliton, be. Ingon Sita, imo na lang na, Kay, kinulit ang gipraktisa naman ng Aldo. Siguro kasi, imo na nang ihatag. Imo na kay, na naman may rebulto ni Senyor Santo Niño. Sus, gida sa silingan pating lipaya, silingan pating tabiana. Nasa Aldo ay may kayo mo kulit og Santo Niño. Sus, ang ubang mga tao na daniman ni ato ng Aldo. Dok, kuliti sa mino. Ya palit-palit na mino para makabayad mi sa imong materialis. So, Aldo, kabao pa pagka ako? So, nagkulit-kulit sa Aldo. Napurma naman sa nahalin. Sus, ang mga silingan na ni-premyo. Mo'y ni-presyo. Ang mga kabos, gipresyuhan nila og 500 ang rebulto, ilang gipalit. Ang mga medyo tubig-tubigan, niingon, libuhan na, Ang uban, niingon, 2,000 na. Niingon, 2,500 na. Sus, basta. Makahumam na sa Aldo og 2 ka rebulto kada adlaw. Mahalin og 500,000. Di na sila kwarta. Nakakwarta na sila. Ingon Sita nga, Aldo, marabahimo naman yun na itong panginabuhi. Kay, kausa, nagmisa ang pari sa ilang kapilya, kaya di man kada adlaw ang misa, yung pari, muduaw ra ba? Naray mga adlaw sa siman, muduaw silang kapilya. Na yung nagkasultis pari, nga, Dre, nindot ka rebulto Santo Niño, Dre, si Aldo, Dre. Bendisyon nito ba, Dre? Sus, ang mga nagkapalit sa rebulto ni sa imahe ni Senyor Santo Niño Aldo, dito sa kapilya ng pamedisyon, yung pari, hay man ang ilang Aldo, tudloy ko. So, ni ato ang pari, ningon ang pari, Aldo, kanindot ani imong mga imahe ni Senyor Santo Niño, nindot ang Lisibaligyas Basilika. Yun sa maninimo, sa may imong hulmahan. Yung sa Aldo, Dre, kanirredyo na among imahe, Dre. Pag atubangan ko sa altar, inikulit na ko, ako na sunod-sunuron. Ingos pari, sus Aldo, bendisyonan ka ni Senyor Santo Niño. Hinag magpadayon ni imo maayo nga panginabuhi. Basta, nagsugod. Hantod si Aldo, di naman siya sapar sa mga order, gitrain na niya iya mga silingan, ang mga anak sa ilang mga silingan, ang iyang kaugalingong mga bata, patabangon na niya sa mga yano ba kayong bahin sa trabaho, pagpahamis na lang sa iyang nahumana o kulit, basta ka na siyang mahimo kada adlaw. Unya nakahat ang halin sa ilang imahin, makahatag ng panginabuhi sa iyang silingan, mga silingan ng mga pamilya. So, atol sa lisdan nga bahin sa pandemya, silang Aldo o mga silingan nakaangkon og panginabuhi. Kasadihang gilibkas na ang lockdown, si Aldo mobalik na unta pag-drive og tricycle. Iyang kwinta-kwinta, pila man yung kitaos tricycle, kaysa magpanin siya pangulit og imahe ni Senyor Santo Niño, daghan kayong mamalit. Hasta ubang tagalungsod, anak na mamalit nila. Primero, ang ilang pangkasilinganan ng mga barangay. Hasta ang mayor, ni-order na. Kay diboto man day Senyor Santo Niño ang asawas mayor, ni-order na niya. Ang mga konsehal, ni-order. As kasuyaan na hinos kapitan. Pertinang pangububuas kapitan nga si Aldo ni sikat sa ayuda, karon ni sikat na sa imahin ni Senyor Santo Niño. Pilar may istorya, nalipgas ang mga lockdowns,
Wa na mo balik si Aldo sa pagpamasada, iyan na lang pasa nga to sa iyang kaila ang iyang tricycle. Napasalamat siya sa operator nga gitanyag pagbalik ang tricycle nga to niya, pero nananghid siya nga mas dako man iyang kita sa pagpangulit, nang hinaot siya magpadayon ang iyang panginabuhi sa pagpangulit sa imahe ni Senior Santo Niño. Nasa kapopular ni Aldo, ihagad siya politika. Angan-angan ang eleksyon sa niaging tuig, daga ni Aldo kanang atong kapitan, tuoy kapuslanan na ng kapitana. Si Aldo, konsulta ni Sita, sit, padaghanon kuno ko sit. Sila kuno mo gasto nako, ingo sila, Aldo, adyo binuang ha. Kanang duwa sa politika, duwa na siya wa. Kundi ka andam nga mo magpakahugaw, ayaw pag-apil, anang duwa sa politika. Sinibalibad si Aldo, tinaro nga pagbalibad sa mga nanghagad niya padaganong pagkakapitan. Bisan pagka-konsyel sa barangay, ibalibad siya. Tingob na lang siya siyang atensyon sa pagkatiman siya mga bata o siya pamilya. Kung tuod man, pag resulta sa eleksyon, napildi ang incumbent na kapitan, nakadaog ang karibal na mao'y gipuli at mga nitumpo ni Aldo sa pagka-kapitan. Sa pa ng eleksyon sa barangay, katong pagkahitabo sab sa Udet, napildi sab ang bahay in town nilang Aldo, lain na sa itong pagsuway nga ilang nahiaguman, sus ang samang mga kompanya, ang samang mga organisasyon na nisalig nilang Aldo sa ayuda sa pandemya, dito sab ibubo ang tanang hinabang ngadto nila. So silang Aldo na sab, mao'y nag-apod-apod sa mga hinabang, ilang napamatud-an nga ang nagkahiusa nga mga mulupyo mas makiangayon nga magtinabangay sa usag-usa kaysa magsalig sa gobyerno, magsalig sa mga politiko. Karong nag-angat na ang kapistahan ni Senior Santo Niño, si Aldo, malipayo ni taho na to, mas daghan na ang iyang halin. Doon na gani mga langyaw na maabot in town dito sa ilang panimay. Ang iyang pinuyan na ni arang-arang na, maulang gihapon ang ilang gipuyan, pero wala sila maproblema sa ilang binuan nga abangan, wala sila maproblema sa ilang binuan nga konsumo sa ilang tubig o sa kuryente. Ang iyang mga bata nakabalik na sa ilang pag-eskwela, maayo o mga grado ang mga bata kay atol sa pandemya gitabangan gyud nilang sita aron nga dili makabiya sa pagkathon sa ilang mga leksyon. Para ni Aldo o ni Sita, ang ilang pamilyang Tirolino natabangan ni Senior Santo Niño atol sa pandemya, kaliwa silang kakabos atol sa bagyong Odette o sa mga hulga, mga pagpanghasi sa mas gamahanan unta ng mga ulupyo sa barangay batok nila. Hinaot na kining sugilanon ni Aldo dili di ba ni matawag nga milagro kay wa man gyoy radikal nga kausaban sa iyang kinabuhi, pero I'm sure dili si Aldo lang ang gipadamgo ni Senior Santo Niño kan sa mga kinabuhi na hikap ni Senior Santo Niño. Maybe wa gyud gani divine intervention si Senior Santo Niño, pero ang huna-huna ba lang na si Senior Santo Niño nagtanaw, na si Senior Santo Niño mugiya, na si Senior Santo Niño dili magpabaya o dili mo sa likway nila, may nakahatag nilang kalig-on, may nakahatag nilang kadasig sa pagpanimbasog taliwa sa mga pagsuway o kalisdanan. Uban ni Dr. Iris o ni CB, diri sa Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsunod, pagsalig, pagsubay, o pagpaminaw. Sa atong panahon, dayong kilong-kilong. Daghang salamat CB Girl. Bagong kaligo ni si CB Girl, pating humutak.